maayong adlaw sa tanan. Karon atong pagabasahon ang panultihon 1, bersikulo 20 padulong 33. Nagtawag ang kaalam, pamati. Nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan ug sa mga merkado. Nagsinggit kini diha sa ganghaan sa mga syudad ug sa tanang dapit nga tigumanan sa mga tawo. Kini ang iyang giingon, mga buang-buang, magpadayon na ba lamang kamo sa inyong mga binuang? Magsigi ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili na ba gayud kamo makasabot? Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamog maayong tambag og ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsigi akong tawag og dapit kaninyo. Apan dili kamo mamati og wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa katawan ko lamang kamo kun abuton na kamog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abuton na kamog kalisang. Muhampa kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan. Ug tungod niini magantos kamo ug mo abot mamutawag unya kamo kanako. Apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makita. Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamog nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo. Ug kay wala man gayud kamo namati sa akong tambag ug magtagad sa diyang gibadlong ko kamo, angay kamong magantos ug basulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga tawong walay kasinatian mamatay kay dili man sila mudawat sa kaalam. Ang mga buang-buang mga laglag tungod sa kakulangan sa ilang pagtagad. Apan ang mamati kanako maka angkon gayud og seguridad mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay nga kalisangan. Unya mauto ang giingon diri sa panultihon 1 bersikulo 20 padulong 23. Unya salamat sa pagtanaw sa among video. Please like and share. Bye. God bless.